Kung hindi yan ikaw. Ikaw ang ikaw. Buntok yan. Tiga. So, guys, hinlo taros dayang kaya to ng asinon para unyang pudto sudan atong subaon lami kayo ni guys sanawa. Dayang ha atong hinluan atong asinon. So, let's go. Sumao din na guys. Dayang para naon yang udto. Ito ng asinon. Lami ka to na. Kasi asinon nya subaon unyang udto. Dayang or lopoy or tamban na guys. So let's go tong hinluan na. Ha? Ako, tago sa dito. Tanahon sa na guys. Okay. Okay, so tingpaniod to na. Time check na to is kuan guys, guys. 10:53. Okay, so magkuha na ta. Haling na ta para sa atong sinugba nga dayang. Sorry ta kay itong hinaling na to. Para uling. Ya, sumbaanan. Ready na guys. Guys. Ikaw atay lingkuranan. Okay. Ganda na guys. Diyan sit down to guys. Paipad na to guys para dali lang kuan ba. Siga na. Dali lang mo kuan ron. Ito ang takanggaan. Painiton ba? Butang eh. Ayan guys. Lira na, kamang kaya ini tawag. Ang lami, anong ko. Ini uto na ito ba? Ayan. Alam niya ano. Sa ako nagbutang guys para balibaling naman tayo ng kulon. Para naman. Last one. Okay.
Mo ni dayang ni kon. Kuan nga kang buntok niya. Tiga. Ang dumadam, yung dagko na mong gani. Buwangan. Ang bugong tawa na. Bali ni atay. Ayun, mag dagko na. Ano ito na dito? Wili hap na mi. Tiga kami ni. Jobi. Tapos katilog ang jobi. Ano ba ito? Ano na magkainit dagan?